Taon na sold out kay ko sa idea nga magtipid. Kamo, iba nindot paminawon, dili mo gasto o dili kinahanglan. So mo nang dili ko hilig og galahas, mga branded na mga gamit sa una. Kung mahimo ka itong pinakabarato o affordable ang paliton, ang iyon pamagani. Kay simple nga kinabuhi, nindot paminawon. Pero kung mga amigo-amiga, mga classmate, mga silingan, o ubang mga kaila, hilig kayo mo gasto. Palit dito, palit diri, laag dito, laag diri, alahas pa imo. Mura na silang mga pawn shop na naglakaw-lakaw. Pero naglisod man gihapon ko, bisag nagtipid. Maurang lisura sa mga nag-usik-usik o nagsigi og gasto. Pareha mi naglisod. Pero ang kalainan kay sila nakasuway og nindot, nakakaon sila lami. Samtang ako naganto sa okay ra. Kinsa bagay na dato sa pagtinihik. Nabagay na dato sa pagtinihik. Nabagay ni asenso sa pagtigom. Kay kung na kay 1 million, angay ba na ika-proud? Kay nakoy kaila, or principal to siya, nasakit siya. Nya ingon sila na ako na almost 1 million sa ihang bank account nga dili niya ipa-withdraw. Naon sa may gamit itong kwartaha ro. Tempa wala bagay na dato kung gastador ka. Kaya di mo gudpod lami ang kinabuhi nga mong gibawalan ni mo kaugalingon sa mga butang na pwede ni mo maangkon o masuwayan bisag sa maayo og sakto nga paagi. Kay hinaguan man unta nimo, no? Mao nang kanang maingon sila needs versus wants. Unya siguro ko ng needs, ako nang nasuwayan, ako nang gisuwayan na i-prioritize ra ang needs, dili ang wants. Sayon ra ka na isulti pero lisod kinabuhaton. Kay ang sayon nga explanation sa wants kay mga butang nga di nimo kinahanglan bisag wala ka na mabuhi ka. Or ang needs kinahanglan ka na aron mabuhi. Meaning kung wants sobra na sa imong gikinahanglan. Ang needs kung kana ra imo i-prioritize, at least buhi ka. So kung kutob ra ta sa needs, miserable gyapon imong kinabuhi. Kaya ang needs nato food. So kung na kay buwad, enough na na. Ay na pangandoy adobo, lechon, bisag unsa nga mas lami pa na. Needs man ka imong i-prioritize. Water. Ay palitan ng mineral water, mahal man na. Inom sa ka na muaga sa gripo. O makuha nimo sa atabay o sa puso. Clothes. Di ta kinahanglan sigpalit og sanina. Usa ka pares nga sanina, babaw og ubos, mauna na. Di na kinahanglan labhan. No, kay needs naman ka atong priority. Shelter, basta nalay atop, nalay bongbong, di ka kinahanglan kwarto, di ka kinahanglan og sala, di ka kinahanglan kusina, kana ray mong kinahanglan, basta nay atop nay bongbong, shelter na na. Enough ra unta na. Kaya needs, dili ka mabuhi kung wala na. Bisan pa og naa kay kwarto, once na na. Kay di man nimo kinahanglan para mabuhi. Meaning, kung needs ra gid ato i-prioritize, di ta kinahanglan mga ligo tanan. Kanang mga unlan, kutsara, tinidor, plato, mga lingkuranan, dili na kinahanglan. Kay kung need ra gid ta kutob, di ta kinahanglan manarbaho, di ta kinahanglan mobangon kada adlaw. Ang sakto siguro no nga concept is kabuta ang imong gusto one at a time. Dili nimo dungganon tanan. Kung na po nimo tanang butang, miserable ra gyapon ka. Di mo kakatuog magsigbantay ang tanang butang anani mo. Mado ka mo gasto kay mo tong gihaguan nga anani mo tanang butang. So kana moingon nga prioritize your needs not your wants. Nasuway na nimo. Giyon sa nimo. Kay gisuwayan ko na bati man ang kinabuhi.